nahimong dautan ang mga tao nga gihimos Ginoo iyang gipamatay ug mao na ang atong famous kaayo nga istorya nga Noah's Ark or ang lunop kadtong dakong lunop sa tibuok kalibutan nga mipatay sa tanang binuhat sa Ginoo gawas lang ni Noe ug sa iyang pamilya. O sa may rason tungod kay ang Ginoo wa na mahimuot sa binuhatan sa iyang katawhan. Lingiyay mong tupad ing na nahimuot pang Ginoo nimo. Nako no. Kanang wa mulingi wa na nakahimot is Ginoo. Daghan kay nato nga dili na ta makapahimuot sa Ginoo tungod kay ang ato ng kaugalingon ang atong gilipay. Kanabang ang atong paningkamutan, ang ato yung kaugalingon mo'y malipay. Nalimot na ta nga ang Ginoo di ay wa na malipay sa atong kalipay. No, daghan kay nato anay. Kana di ay mga durugista. Sunan ka nang ilan ang ipakita sa social media nga sila unsa to? Suyop ba? Na social media, na issue na karon. Nya nganong ingon ana naman sila ka kumpiyansa nga kuan naman sila magsuyop naman sila i-video naman pakita naman tungod kay lipay kay sila ana nga wa na kaayo ni dakop nila tingali karon. Di ba? Diyam sa to'y panahon sa una nga purting tago ana nila. Di na kita hapit kakitag na magsigang mata. Pero karon, wala. Lipay kay sila anak. Sa daghan karon, siging sugal. Hapit din ang mga tug, anang online nga sugal, kay lipay kay sila anak. Ngayon sa man, nakapalipay na sa Ginoo, kaning gibuhat ro sa ato mga politicians nga nangumpanya sila para sa eleksyon, nalipay ang Ginoo ani. Di na lang ta mag-eleksyon. Di ba kanirong ato bang umaabot nga eleksyon, nalipay ang Ginoo ani? Basig ang mga politicians ra mo nangita sa ilang kalipay nga ang mga tao sad ilang lipay-lipayon, pinaagyan ng tunol-tunol anang naang pagkaon o mga hinabang. Atong lipayon unta ang Ginoo. Sa tanan natong buhaton, lipayon natong Ginoo. Kining atong pagmisa karon, nakalipay ba ni Ginoo? Anong hinay man kay mugtingo? Kining sitwasyon nga wa pa mahurot ang atong slat o kahalin, lipay kang Ginoo ani? Ilan man na niyo? Og hotdog ni natog palit ang slat karong adlaw, tanang 100 inyong hotdog palit, tanang 500 inyong hotdog palit, malipay kang Ginoo? Yung kapadersyano ragi malipay ana pader. Oy, apil ng Ginoo. Ug sa may makalipay sa Ginoo mga igsoon. Sama ni Noe ang iyang gibuhat nagsunod kung unsay isugo sa Ginoo, dili unsay gisugo sa iyang kaugalingon. Ang mga tao sa una panahon ni Noe, sige kunog minyuay, siging kaon, inom, tukod og balay, pangitaan ng mga pananglitan kining atong balaod dinhi sa simbahan nga ang bata kundi na kayo relax, saba kayo, dadon ngadto sa gawas, makalipay na sa Ginoo o dili. Nakinahanglan gyud mo lingkod gyud mo dinhi sa atubangan basta mo simba, dili magkatag-katag, dili magpalayo, malipay Ginoo na dili. Sa ato pang makalipay sa Ginoo kana bang mga tao nga nag-promote og community welfare, kaayuhan sa katilingban. Kung ang atong mga politicians karon
maghimo sila mga buhat nga makaayo sa katilingban, makaayo sa kinabag-ang katawhan nga Pilipino, malipay yung Ginoo ana. Pero maghimo gani sila mga buhat nga para lang sa pila ka pudyot nga katilingban, para lang sa ilang partido, para lang sa ilang kanini ang personal nga mga interests, laglagon gitas Ginoo. Para nako ang ato rong lunop kita mga Pilipinos, dili lunop sa tubig. Ana asad noon kadto day mga baha nato karon mo kusog na sa ning kuan baha, pero dili kay na makamatay, dili makadaot kaayo sa kinabuhi, pero nasa no yung mga matay ginagmay. Ang pinakadakong lunop ron sa atong dinhi sa atong nasod kinig yung utang na porti ng dakuha. Kanang utang og di na mabayaran, maka-stress gina niya ang timailhan nga na stress na ta, magkagubo ta, di na ta magkasinabtanay tungod anang dako kayong utang. Sa inyong paminaw, mabayran pa ni natong atong utang? Dili na. Wa na'y kapuslanan para nako ang kaning eleksyon nya magdugang lang hinuog kadako pagyus utang. Way kapuslanan kining antong siging himog budget. Basta ang budget dili maapil ang pagbayad sa utang, mudugang na hinuog pangutang. Ako kadinhi, maapil bi ako sa stress sa pipila nato ka mga igsuon nga nag-abot ng utang badaan og bag-o. Nakita na sa tadinhi utang. Pero mo lagi na ang problema, hangtod kanus akutob ang atong utang. Ang nakaapan ra ba kay wa ta mobati nga nangutang ta para sa katilingban. Ang utang nato mas daghan ang gitawag og questionable tungod sa mga kwartang nangawa gikan sa panudlanan sa atong panggobyerno nga way kwintada hangtod karon. Purting dagko ang kwartaha, tag bilyon-bilyon ang mga questionable nga amount. Wa gani naghiring ana karon. Ang gihiring hinuog maayo kanang gamay kaayong tawag ko na lang na natog sinsiyo ikumparar aning mga billions nga nangawa nga way kwintada. Karon lang dia tanaw na ko social media na igi-question hain ko no to gidapat ang kay confirm na sa Central Bank 25 tons of gold gibaligya ni kabat ko no to mga 129 billion pesos nakadungog magutag hain to gidapat nganong namaligya ta ani nawa ana daghan kwarta tanawa lang di social media na accounting diha naay na nagpost diha daghang kwarta mukabat og sobra trilyon ang nangawa di ta kahibaw unsay tinuod nga explanation unya na part nis atong utang di ka ta malunod ani nya nagkagubot ang relasyon ari magsigig concentrate aning gagmay kaayong mga apan nga dili gani makaapekto sa atong kinabuhi nga katilingbanon. Ang dagko kay hinuong problema mura man og dili kakita ang atong mga present nga mga leaders karon. Makabungol naman ang mga komentaryo, ang mga testimonya nga gipadangat diha sa atong katilingban sa lain-laing mga tao na as gobyerno o wa as gobyerno, na sa simbahan o wa sa simbahan. Daghan naman kayong gipanghatag na mga dagko kayong mga sitwasyon nga problema, mura magwa makadungog, wa makabati, bugnaw man kaig reaksyon, pero niya hinoy gagmay kayo nga wa gyud mauyuni sa katilingban nga maoy gi-concentrate, mao man sigihan gyud concentrate. Nganong naingon ani man ta tungod kay dili na katilingbanon ang atong mga paningkamot. Di na katilingbanon, personal og anha maglagot ang Ginoo diha.
Muna diri sa atong atong ebanghelyo niingon dayon si Kristo, pagbantay mo sa igpapatubo sa sa mga Parisiyo og ni Herodes. Pasumbingay kini nga wa kasabot ang mga kanini ang mga apostoles siya. Gipadungog-dungog ta ani kay wa ta kadagpan. Kay usa ra man kabukpan ilang gida nadala. Unsa may pasabot ani ni Hesus, igpapatubo sa sa mga Parisiyo ug ni Herodes. Ang mga Parisiyo, ang ilang kaugalingon ray ilang gitan-aw. Sige silang panaway ni Hesus, sige silang panaot sa ilang mga igsuon na nagsunod ni Hesus. Kay ang ila ra yung gusto maoy ilang gustong sundon. Si Herodes, otro sad, giputlan gud niya sa liog si Juan Bautista tungod kay ang iyag yung gusto mo ay matuman, bisan pagdako kay siyag sa kay iyang gikabit ang asawa siyang igsuon, gibadlong siya ni Juan, wa gid siya mo patuo, gipriso hinuon niya si Juan og dugang paana naputlan gyud liog. Di ba popariha man ang nahitabo karon sa atong mga katilingban dinhi simbahan ug sa atong Pilipinhon nga katilingban? Kinsa tong musulti nga maoni ang tinuod nga nahitabo, pahilomon sa bisan unsang paagi, either prisohon, either patyon, or taktakon sa ilang mga trabaho o uban pa. Muna hilom na lang ta. Kanus aka mulunop no aron mga matay tang tanan. Kinsa ninyo dinhi ang mo gusto maliwat ni Noe, taas ang kamot? Noe ba, Noe? O di mo gusto? Kana bang maminaw gitas pulong sa Ginoo ba, sama ng gingos Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kana katilingbanon gid na, katilingbanon na dili na naka magsigig tigom anang kwarta to the point ang imo na lang yung utok unsaon nga makatigom kong kwarta, mangurakot na lang ka, magbalimbing na lang ka sa imong kinabuhi para lang yun makakwarta. Ibaligya ng tanan matod pa ni Hesus. So kinsa na mga politisyan karon nga anda mabaligya sa tanan nilang katigayunan aron ihatag ngadto sa mga kabos, maunay atong butaran. Kasaganan mo padako dahil sa ilang balay, mo padaghan sa ilang sakyanan, mo padaghan sa ilang kabtangan. Bahala ang ilang silingan nga namutar nila, nagkalisod, sakay lang taon anang habal-habal nga way rehistro. Way nagpakabanaan na. Hapit na tadit kaagis iskina, perting daghana diyang mga motor nang inabuhi kay wa na intawi trabaho, nangataktak sa trabaho, wa na employment, mahal kaing bugas, mahal kaing mga basic needs nato. Way nagpakabana, sige lang yung hipos anang kwarta. Ngita tag politicians nga anda magpasakit. Nabit ako'y nadunggan nga vlogger niingon, sulayan ko nun nato sila hangyo, kining nanagan og senador, congressman. Pwede ba mga dato naman gyud mo, dili mo mudawat sa inyong salary? Unya ka nang inyong tanang salary nga budget para ninyo, himuon tanang programa para itabang sa mga kabus na Pilipino. Bisag 1 year lang kuno gikan mo lingkod sila. Og mahimo na nga himuon na tong standard, doon na pa kay mudagan og politika. Mupirma gid sila ba? Og ako'y mudaog ang akong salary for 1 year akong ihatag nganhi sa panudlanan sa Pilipinas. Di ko mudawat og sweldo.
Kay mga dato naman na sila. Kasagaran anak nila, pulos-pulos man gina mga kwartahan. Wa man na sila maglisod o ipalit og bugas. Ilan na lang ang ihatag ilang sweldo? 1 year lang. Naakaha. Hoy, tubag. Kining akong stipend, di na ko ni dawaton ka ihatag ko ni ngadtos ako mga kabus nga parishioner. Naapa kay magpare. Naapa kay gustong mahimong obispo. Ano man mong mura mamugdi ka to? Suway. Sulay ba yun ana? Kay mo man gibuhat ni Kristo. Mo man gibuhat sa mga santos. Mo na gibuhat ni San Vicente Ferrer, nila ni San Roque, San Isidro Labrador, nila ni Mother Teresa of Calcutta. Mo na ilang gipangbuhat, dako kay silang natabang sa kalibutan. Pero ni atay mga politicians, kasagaran naghatag og kadaot sa atong nasod. Kasagaran kay nga naman tigom yung tigom. Improve myself. Mao ni siya ang igpapatubog pan sa mga Parisiyo og ni Herodes. Mo tong gireview ni Jesus. Ingon siya, nganong nabalaka man mo anang pan nga wa ninyo mada? Wa day gyud mo kasabot nga kuyog ta. Giunsa nako pagpadaghan ang 5 ka bukpan, pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Giunsa nako pagpadaghan ang 7 ka pan, gipakaon ang 7,000 ka mga tao. Wa pa gyud mo kasabot ana nga ako'y sunda ninyo, ang akong mga pulong mo'y sunda, og wala na kayong hahanapin pa. Sige, lingay mong tupad. Ingna, murag mamalit na kitag sa lahat, ani. Kaya mo na ginisugo sa Ginoo, unsa may kapuslanan nga imong tigomon ang imong 100, ang imong 500, ug di nimo ihatag nga ris Ginoo. Lunupan man dayta ani, lunupan sa problema, lunupan sa kagubot, lunupan sa inhustisya, lunupan sa mga drugas, lunupan sa mga bisyo ang atong katilingban, ug maunay mo patay nato. Pero maghinatagay na ta, di na ta magsigukod anang kwarta, mga wa sa nang drugas, mawa ng sugal, mawa ng korupsyon, mawa sa nang pinatyanay nato, siging away, siging impeachment, siging unsa pa na diha contempt anang ilang hearing, puol na kay paminaw ng siging contempt, hasol nya gasigi tag sweldo nila, sige tag sweldo. Naroy nagkwintadas ilang sweldo, ambot tinuod ba na o aral sa kuana nagpakabana, kay bawo mo pilay sweldo sa senador. Sa usa kuno nila ka termino, pila na ilang termino, kanang pila na termino ana nila? 6 years. Maamot sakto ba ta akong nakuha? Basta usa kuno ka termino, mo average na og ilala ng salary ha, gikan sa panudlanan sa atong nasod, 500 million ang kada senador. Ang kada congressman, subaya lang yan na ninyo, ambot tagpila sa ka, ang usa ka termino ana nila, 3 years raman na. Subaya. And we are spending billions of pesos for them, kaning mga nanagan. Dako kay tagkwartang gihatag nila. Nya sa prinsipyo sa business, unsa may nibalik nganhi nato. Kana bang income expense nga principle ba? Ni spend kag this much, pila say nibalik nimo. Naabatay profit gikan nila, gikan ani mga senador o mga congressmen, naaba sila nahatag na income sa atong nasod, ni increase hinuon ang utang, nangaguba ang atong mga infrastructures, ang lunop, ang sugal, ang bisyo, ang drugas, mauna hinuon ni kuyanap. Sa ato pa, porting alkansiha, spending for nothing. Og magnegosyo ka nga inighatag nimo sa imong puhunan, way mo balik,
hunungan na lang ng imong negosyo. Wa na'y kapuslanan. Ambot na sila di Kap Richard. Mo manay buutan kay nato usas buutan kapitan karon. Kanas Richard Pindo. Naam na siya Chardel Marketing. Unsa man na ni ginansya na Kap o wa? Nagana magkadako, nagana magkadaana gitingali ginansya. No, sa iya ng personal kay mo na ang principle sa business. Muhunong ka og wa nay ginansya. Nya sigit ang eleksyon, siging eleksyon, nya magdugang las utang, magdugang las korupsyon. Alkansi tingali taan niya. Kita mga tao, isip mga Filipinos, nag-spend tag billions para aning mga tawhana just to destroy our relationships. Ang ending kanarang impeachment nga wa sa gyud kauyunis mga tao. Basig alkansi ta. Kani mo'y nauyunas mga tao atong slot. Kini siya. Uyon kay mga tao ani. Amo na ang atong SBF dag napatay 51 51,275 nga halin. Nga napay 8,725 na available 500 pesos per slot. Naasa ni siya challenge nga 16 slot challenge tag 8,460 na ang atong nadawat. Ang Santo Niño's Healing Gift katong gigamit nato pag Christmas o sa sinulog, uyunan yung etos mga tao, pati pakpaks mga tao ato, 42,024 na ang atong halin, napay 4,976 available tag 100 pesos per slot. Ato ning hotdon karong simana tag 100 record ni. Nya na ni sa 25 slot challenge nga tag 2,500. 626 na sada ka-challenge ang atong nadawat. Katong itabang nato ni Father Arnel, katong haligi para ni Mama Mary, kani mo'y makalipay kay katilingban sa kolonya. 20 ni kahaligi atong idonate dito. Atong halin 4,005 ka slots, naapay 7,995. Na ini-text nako o ni message nako sa Messenger, Father, ganahan kay ko anang imong challenge, pero naman kay usa ka slot nga way challenge katong haligi. Mga isa kuno silang challenge aning haligi, gusto mong challenge sa haligi? Sige, 20 man ni kahaligi, so 20 sad slot challenge, bali 2,000 ang challenge. Okay na, so good na karon na natay challenge. Ang SBF dag 16 slot challenge tag 8,000. Ang is in HG Tiwasono naman sad ni 25 slot challenge 2,500. Kaning haligi para ni Mama Mary 20 slot challenge tag 2,000. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ani. Salamat kay kining atong ginagmay apan kanunay nga mga pagpamalit og slots nakalipay ni sa dili maihap ng mga tao, nakatukod paginig mga bati kay panimalay nga nailisan og arang-arang ng pagpuyo, nakapakaon nig daghang gigotom, nakapaospital nig daghang masakiton, nakabayad nig lungon sa daghan kay gipanglubong nga wa na ikabayad og lungon ug uban pa. Mauna nakalipay atong pangandoy ang ato unta mga politicians mo concentrate sa kalipay sa Ginoo ug sa nasod, dili sa ilang personal na mga kinabuhi. Manindog ta.